O Lord Jesus, O Lord Jesus, O Lord Jesus. Genesis Kapitulo 1, versikulo 5 ngadto sa 10. Amen. Og gihinginlan sa Dios ang kahayag nga adlaw, ug ang kangit-ngit gihinginlan niya nga gabii. Og dihay kapunon ug dihay kabuntagon usa ka adlaw. 6. Ug moingon ang Dios mahimo ang usa ka hawan sa taliwala sa mga tubig, ug pagabahinon niini ang mga tubig gikan sa mga tubig. Ug gibuhat sa Dios ang hawan ug gilain ang mga tubig nga diha sa ilalom sa hawan gikan sa mga tubig nga diha sa ibabaw sa hawan, ug nahimo kini. 8. Og gihinganlan sa Dios ang hawan sa langit, ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon adlaw nga ikaduha. 9. Ug miingon ang Dios matingob ang mga tubig nga anaa sa ilalom sa mga langit ngadto sa usa ka dapit, ug tumongha ang yuta nga mamala ug mahimo kini. 10. Ug ang mamala nga dapit gihinginlan sa Dios nga yuta, ug ang katilingban sa mga tubig iyang gihinginlan nga mga dagat. Ug nakita sa Dios nga kini maayo. Amen.